kuha ni sa mong CCTV. Kung anak nga time nagdula-dula dala sa gawas. Taon na po na nagdula-dula na nga ng rasa. Ay di am dyan natigdula na akong anak. Kaya di man mo na ginapagawas. Kaya na dyan sa katao dyan na nangorsunada siya sulod. Patanaw-tanaw pa sa kilid oh. Pero marang ni kalma siya kay nainiagi. Orsunada dyan kayo ng tawanan, di ba? Ang anak, nakabantay na akong anak, anay kuan, pero nanad ba na akong anak anay mag-deliver di agtuba, na tao di dyan musulod. Nagdahom ra akong anak nga, nag-deliver na nagtuba, nagkuhaglamaw, dagan man musulod na ng balay good. Nibalik na po siya, oh. Nagdahom lang dyan ni kalma ra kay akong anak kay, nagdahom ra lagi siya, manguhaglamaw, ana ba naanad man eh. Pero kalitan akong gibunlot yun dayo. Wajad, yung kursunada yung kayo itong tawhan na to ba. Pero, ito ko nagdahom ba nga, salig po kay ko sa kong anak, praktisan maguna ko na ugkuan good. Taekwondo. Oh no. Matanawan yung may tabo na. Mauna ako, gipraktisan ako kong anak para inabasa-basa kan.